Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubos sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia si Harry. Harry si Pia. Among silingan. Ako di ay. Ngano ka, Adol? Apil de ka. O sa di ay, kuyog mo me. Sige ha, una lang mi ninyo. Abay, dali na, tana. Wait. Harry, nansa ka pa? Gikuptan man mo ang kapot ni Pia. Buhi ilang ko, sir. Harry? Nganong gitutukan ni mo siyang maayo? Hasi! Buhi ko, Sir Harry. Usba. Oh, O sa mo ipausap, abay ha? O sa iyang ipausap? Tayo sa, may sa siyang nahimo ni mo, sir? Tingog pag-usap. Gusto ko mabati ang imong tingog. Uy ay. Oh. Ako sa, abay, tayo sa ragod, tayo sa ragod, sir. Ayaw kupot-kupot, anan niya, di abay, be. Buhi ko na si abay na ko, be. Anong tutok naman kaniya, ha? Let go. Unsa na kata? Let it go, ana? Nga let go sa kangabay nga mo, let go sa dimo. Porbida. Damn it. Kisas dami, ha? Kisas dami. Kanang imong amiga kay ganahan sa kuptan. Bida. Be, Anong siya man? Nga igor man siyang gikuptan. Bida sa istorya. kay ganahan man sa siyang kuptan. Awarago, oh. Awaragod, kung di pa na siya ganahan, iya untang giwakli ang kamot ni Harry. Pero tanawa, iguro siyang nagbarog diha. Huwag gani mo tingog, di ganahan gyud. Porbida. I am not letting you go. Ayay. O, kadungog ka? Ha? I am not letting you go. Saan man mo? Kasabot ka to. Be, English mo to. Kasabot ay!
Hilas ni mo, sayon adto. Harry, buhi na ng filingon. Mula ko sa tas amo, kay naglain ang akong kabuhi din eh. May baho, magutin sa itong duol. Alin na, pi, tanan lang. Alin na pa. Agay, ang akong tiyan. Kalain sa akong tiyan. Misaka na yun ang akong kabuhi. Buhi ko ba? Ay, kaya mo ba yung taon siya? Harry, Ayaw, sige ka pa. Salbahis ka, imo siya gitokmod. Be, pawa. Gahi agad mo. Wala ka matandog nga akong gitokmod. sorry. Sorry. Hoy, bay! Bay! Ay ko biyahe mo takoy! Inay lang ba yun? Inay lang! Noong sa taon ka! Kapaspas niya mo dagan. Ang iyang lihok. Ang iyang kakuskan. Ang iyang tingog. Haring. Nganong... Haring eh. Tanapali na babarog na. Alibita bangan ta kabigat. buhi ko. Ay! Harry! Harry, wait! Wait! Dali pala ko naman po nito. Dugay na kong nakailangan. Pero nga Marugoy na tumbang. nganong kalit lang kung na-interest niya ka. Nganong lahi ang akong gibatik diyang nabatik ko ang tingog. Og nakuptan ko siya. Nganong ingon og sa nakita ko siya sa iyang tingog og pamayon. Si Pia. Ang akong Pia. Honey. May mahimo ba? Di ka magsigig kupot ako. Sakit mo nga ako, tiyan, be. Pakupta lang ko. Nak, siya, magsulti ta. Okay ra lagi ko, tay. Lain lang yun ang akong lawas. Unya na lang ta magsulti. May umaabot na silang anak. Dili ko angayang masakitan. Dili ko angayang mubatig sa ama ini kay wa mi relasyon. Why kami? Ug dili mahitabong magkakami. Naiho! Naiho! Ay, kapuya. Pepe, oy! Hay naman ka! Sod sa iyang kwarto. Oh, Milaw siya og sod sa iyang pagpauli. Di ba nga, nag-uban man mo gani, ha? yun na sigbiyan ako eh. Huwag ko kapas kay paspas kay lakaw tao. Dagan pag may burang kong kilat ka. Nagdagan niya siya. Muraw sa gliti. Dawa, blang kalit. Ngano dito siya? Time pa, nganong ako may imong pangutan-on, ha? Sumang ka, uy. Kamu may nag-uban. Ngano man to siya? Parbida. Kapoy sa di mo eh. Mutana din mo. Tanon sa tadi mo. Dara halin tayo ganina sa atsara oh. Dara. Ikaw na di ay nga, kamu mang piya ang nagbaligya. Mutana mo ka. Tabi Roy. Ako ra. Mlakaw na siya. Nya, pagbalik, gool kayo. Dugay kayo di balik. Samot yun nga. Nagpakita sa resos. Pakisultihan ako siya unya. Ay, swerte kay kurong adlaw, ada. Sige kong makabunot. Lami gyud ding imong pahiyo, Marioy, basta daugan ka. Pildera gani ka, ay imo tadang sapot. Pangita kunog tao, be, nga dili sa poton kon pildero. Aw hinoon sab. Pero lahi gyud ang imong pahiyom ron, Mari. Ha? Unsa? Naunsa ka? Ngano god? We, kada naas atbang ang hinungdan, no? Kada ba kadang lalaki bang nagsigig tan-aw dire dapit nato? Oh, ganina pa ko nakabantay anak niya nagsigig totok di mo. Ha?
Oh, Oh, kisam na. sabak dia mari oy. Kiat lang nang naong ni mo da. Ako di gitanaw ana mari. Ikaw lagi, nagtanaw siya nimo. Unya ako, nagtanaw man sad ko niya. Sabah dia. Hala, made. May paingon siya diri, oh. Ikaw gyud tuyo, ana. Unsa? Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlinimen. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlinimen. Plastic, ingon pa niya. Paingon-ingon pa siya nga dili sila kaila. Unya, mikuyog na sila laking miduol niya. Ay, kinsa mo yung katong lalakihan, no? Porbida. Naibawa kang bana in taon na itong miuban siya glaing laki? Na maluoy malantain ning prepon niyong. Sa mga na maring, sige na magagtanaw niya sudahan nga. Wala ba sila sisi? O ba na itong iyang kaumang laki? Ay, maluoy maguko maghuna-huna ni Ponyong, God. Abi kay wheelchair naman in town. Pulihan na lang og mas macho. Barako ra ba kay naong gitsura. Barako nga kriminal og dating. Kinsa ka ito, no? Bitaw. Kinsa ka to? Kinsa ka ito? Kuha ito, magdali. Abacho na ko, anong mabaw ka? Bada ay, bala ka diya. Sige na. Sugo na na. Kupay na, kupay. Kupay. Pero, uy. Asa gyud gato sila, no? Taba rin ko eh. Mantay pa magagaling tao nga wak magani ka magkabantay sa mga galing pamilya. Helam diya! Ikaw, ngano, nakabantay sa ka? Ay, ita man noon kagsamok noon. Tuwaron ko maning lami saron, ha? Impas ng 2 aron. Tuwar na! Ay, oy. Day, ha? Undang mo di mo ganap. Duwa, mga angin man mo. Undang mo! Ikatawan ta kaog kapi. Wala ko lang ikadalit ni mo. Kay huwa naman dyan ko stocks din ni good. Kay baw na ka. Wabi ako trabaho. Niya gibiyaan na sa akong pamilya. Nag-inusara na lang ko din sa pagpuyo. Ako di ay day. Niya day ka puyo din eh. Halos ni Ana. Kay niya man ko din permi sa inyo. Pero wag gihapon ka din magpuyo. Mag-anhian ra ka. Oo, hinoon. Nagunsa pa man dito ka din eh. Mura ka rin ba man kaanin ako, uy? Ani lang good ko, lingkod-lingkod ba? Nakakita ka man tingali nga may bisita ko. Naipapitaw ko. Mauna siya, ang may bunog ni mo, dili ba? Oh, huy, paano mo? Tinapitaw na ako isulti. Maong gani nga milingkod ko din at bang anak niya, aron mabantayan ka. Basik unsa na say buhaton anak niya nimo. Dili ra ba gyud mo tubag pangutanon. Imong gipangutana? Unsa man? Akong gawan nga nagunsa siya dinhi. O kung nga nung magsige siya glantaw dito sa gawas, unsa may ang tuyo ni mo day? Unsay? Lakaw na. Unsa? Biya na. Nga naman. Ano na pangutana ko? Basta kapiya na. Unya ka mo namang mapili dito ni duha. Di ka madlok. Nga na madlok man ko. Kay sa testa man ang tawa na. Ay, nagsakita to. Ngumot man kagbabo. Ay, madunggan nga di ka. Lakaw na, papiya na. Ako rin pahala sa kong kagalingan din eh. Dili ka ngayon mabalakan ako kay dili taka
inahan. Kining higala ni mo day, mura baya ni imong inahan ha? Kung mo daog kabalakan ni mo ha? Pwesto ko maginahanglan sa imong kabalaka. Malagaw na. Biya na kay may buhaton pa mi. Lano? Unsa man? Ay, basta. Dili na ba Ay, paulit na? ay, Dili na guguruya paulit ba? na. Ay, dili ba lagi ko maulit? Di ko ba gunahan? Dili lang sa lagi ko sa inyo ba? Uban ng taka. Ay, alaoy, ala na nalagi pustahan. Ay, kipagawas ko ni mo. Bugo sab ka no, di lagi ka makasapon. Imi ba? May buhaton pa mi. O dili mi makahimo sa angayan namong buhaton samtang ni apaka dinhi sa pay. Magunsa lagi mo ba? Ay, ingon pabitaw ko nga bugo ka. Oh, sakita sa ng pagkasulti ha. Concern baya ko nimo nya ananaon ra ko nimo BOGO ko. Pues, ko maginahanglan si mong concern karon o baka ugma o bisan ka nus O kung mahimo, ay nagpakita na ako kay nakasamo ka lang sa akong mga plano. Oh, Imi. Kawas na. Kawas na kung gusto kang mamahimo na kung katabang inig kaminyo na namo ni Harry. Oh, Kay mura mas katabang og itsura, dili pa? Imi. Ni Tatay Rogelio Delim, inranod na, tinarik na aginawa, ti panag-usara, ti Sed Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa doon. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Aurelio Dilim. Running to 63. Sed Liniment Oil. Produkto ti Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.